Gobyerno sa Estados Unidos nibutyag nga padayong makig-koordinar sa Pilipinas kalabot sa pagkupot ni Marine Private First Class Joseph Scott Pemberton. Si Maris Puyo sa report. US government nipasalig nga makig-koordinar sa hangyo sa Pilipinas nga ibalhin si Marine Private First Class Joseph Scott Pemberton sa kustudiya sa Pilipinas. Kagahapon, ang Regional Trial Court sa Olongapo mi-issue na og arrest warrant batok ni Pemberton, ang suspect sa pagpatay sa Filipino transgender woman nga si Jeffrey Jennifer Laude. Apan kasamtangang ubos pa sa US custody ang 19 anyos nga Marine base sa Visiting Forces Agreement tali sa Pilipinas ug Estados Unidos. Ubos sa maong kasabutan, ang Washington dunay katungod nga ipabilin ubos sa ilang custody ang suspect hangtod mahuman ang judicial proceedings. Ang kampo ni Laude subling nanawagan sab nga ibalhog si Pemberton sa ordinaryong prisuhan. Alang sa Sansar Pilipinas, Maris Puyo.